Hi guys, I'm back. Na ako diri karon sa Lamanan, Kalinan District kay mag-farm visit, o diba? Hilas edition. Sa maniuy kalagot sa ulan nga nung naaman eksena. Pero sige lang, kaliubanan mo ko sa akong mga assistants. Okay, ladies and gentlemen, ang first assistant si Hi Besh, Remly Anastasio. Hello everyone. Nakita na dyan ta Besh. And also, ang pinakahilas sa tanan. Kung na mo decide kung deserving ba. Okay, 1, 2, 3, go! Hello guys, I'm back. Oh, Laura me heard again. Uy, gikatawan ka sa mga bata, oh. Nakauyan mo, ah. Bastos ng mga bata. Mga pamatasan ni mga bata. Sige, ubanan ko nila kay para magbisitaon ako kung farm. No, 2 years ago, nakabisita ko. Karon ako nakabalik. Pwede kayo farm? Naan? Kabalo. O sa kayo, ilang hektarya? Kuan, 2 hectares. Nakayuta sa kuko. Another po to, 4 hectares to siya. Farm. Ano yung farm? Kuan siya. Actually, nag-visit ko sa kong relatives diri. 10 minutes pa siya nga biyahe gikan diri. Sito lagi ka. Mataga-dirijig ka. Of course, nagi ko farm diri no. Ikaw, unsa may tuyo nimo naabot ka diri? Okay, padulong namin sa akong farm. So, kauban pa na ako karon diri akong new mommy. Hi, Mami Nene. Kauban pa na mo si Walton. Oh, busy si Walton mo sa Victoria. Oh, mami na po na ko siya. So, part na ako sa family. Ikaw na kaya hawa din kay. Di ka part sa family. Nag-yelo pa dito. Abi pa nagkupul ta. Dami, nga naman na. Walton, kaway-kaway. Okay, mga to namin sa among farm. Let's go. Excited na ako makaka-visit sa ako ang Ilan na kayo farm. makabisit? 2 years ganyan. Wala dyan ka naminaw ganina. Banaan ako 2 years. Not listening. Mag-quiz ko later. Dako ni mong area diri ah. Oo, mas dako pa sa imong bowa. Wala, ino batasan. Uy. Diba? Buta na pa ka. Sa mga airport, kanang antang ni mo dila. Ay, mura na, tigi-tigi. Oo. Mapila na ka hektarya? Ko 2 hectares po. Mama, ara. Ano na pinibali na ang airport dira? Ikaw, ginawa yun ni mo, no? Coming from you, ha? Pag-inana sa kuha. Wala naman kay kuan, hindi na kakakuan dira. Di bahala sa dyan ng vlog eh. Mag-focus ako sa dalan kay mas-slide ko dahil. Kamusta, mami? Nanak ako. Si Walton, oh. Busy ka ayo. Ano naman ay makagdalan ha? Lamig yung kay glawas. Oh, ikaw di ay, mura yung lubi. Mura yung lubi nga nalaya. Ato bang lubi? O balik ang talikod. Mas gwapo yung katalikod. Ang lako ko. Check. Ang tiil sa June. Ginani. Nga nila mong farm day, friend. Perfect yung kaayo. Wala mo kung pagidala-dala na mong dagom. Kalapok po sa agianan pa doon sa kong farm. Uy, mura magkani, oh. Lapok ka ayo, ay. Beshi Remly. Chokes ra. Lami ba ang bag o record yun mato sa farm hangin na ang bag? Of course. Nalagi ko ay outsider. Hoy, kinsa ka? Wala ka na niya, besh. Nalagi joiner sa tuwa, naka-yellow. Ano na ko inuhan ng ano?
Wala ko kailangan na. Kinsa na mananapa. Okay guys, manabok sa sa Pasig River. Ah! Yung phone sa dito. Si pagwid sa kwa building hands kalot. Hoy! Paglano, oy. Aban guys, salita buk na ta. Nanata diri sa kuan, South Africa. Oh, di ba? Success! Tama pa ka-easy na ano. Friend, natin mga kaliwat, friend. Okay guys, kalma lang ha. Hapit na ta sa ako ang farm. Abot lang. Angan ni mo tabok diri mo. Laban pa, Walton? Laban pa. Di ba? Finally guys, naana dito diri sa akong farm. Sumao na siya ang grand entrance. Okay, uban ko ninyo as I explore my farm. Dugay-dugay na pud ako lakaan diri. Okay, mao ni siya akong lansonisan, oh. Pila po ni siya ka-trees. Okay, mao ni akong mga lansonisan, oh. Mao ni ang bunga. Explore po ta mo sa among kakawan. So, abin yung lansones lang na po ko'y kakao, no? Sample sa kakao. Ni siya, oh, is rambutan. Wala pa po na munga. Pinabialon sa dito yung farm, no? Oo. Dato-dato. Yung beauty, Bea Alonso yan. Bea bunda. Kabastos yung babaong. Ima na siya guys, ang kakawan. Diba? Dagan kaayo no. Iya makita po ninyo diri, kaning payag is diri mi naga-cookgrass. So karon kay syempre ulan-ulan man so wala pa may gipang bulad ka cookgrass no. Kanilang harveston ibuladay pa. Makita yung mga bunot. O, dara pa siya, nag-walking. Walking bunot. Walking bunot. Okay, so sa makita ninyo so far, di ba, dako kaayo akong farm. Paghapon ni, apil paghapon ni ang sa taas. Tara, let's go! Explore tayo tanan. Tanan farm, dako pa yung farm. Okay guys, kailangan nyo magsungkod kay medyo slippery manggod ang Spell slipper. Slipper good o kay slipper. Lamig juga gaga batiis, oh. Mo? Lamig batiis. Mura jug batilis. Uy, okay ra ka? Mauna, syalan-syalan. O, sa ending ni mo. Dali na gito dito ko niya. Okay! Maulong. Ikaw tapos ni maulong. O, diba? Na-slide, may racing. Mauna, mag-uban-uban man. Mangangkon man og farm. Dapat dili lang kita mag-hinilas lagi. Oh, mga turog farm, nag-sexy short. Mga siglamig paa. Nanawa! Maraming bur-i. Kanina yung dalawang payong ni mo. Kaya pa. Naagi makaka-disaster. So, wala ka niagi katagam. Wala, oy, perfect yapon. Perfect yapon naman. Nagitawag na kuan. Grace under pressure. So, karon guys, kay padulong mi dito sa overlooking. Ano yung overlooking mo farm? Oh, uy. Dapat di kaayon no. Ako ang farm. Yang ako ay. Okay pa tada guys. O di ba katawa sila no. As in kanang mahimot ni sa imong pagka-slide jud friend. Good for you. Dito may gihangak. Wait lang. Dapat ko na ang kumpin. Napay sa kaon, friend? Nakapa mo, balik na di kasi mong agi. Sige reklamo.
ay, nga nakika ko dito sa akin. Wala gina nabalot. Pinili ko ano mo hang investment money mong farm. Wala ko na pila kong i-invest ana ako alang is ka nang at least na ako'y lingaw-lingaw ka nang magbisita ko diri, makuan pug ko, makita ko sa mga naguan. Naunsa na imong tsinelas? Naputol. Ay,